Uy, what's up, alabuka? Manggani, naulian na dyan akong naong. Gihilot lang sa akong amigo. Bantay na itong bata to, kato nagupit. Ako man tatong parinte, pero binuangan man niya akong mga naong. Akong naong day. Sulay pa yato, kabalo ba mo sa di? Oh, healthy kayo di siya. Ti ni siya, ti. Kabalo ba mo, asagi ka ng ti, na word? Gikan na siya sa Pilipinas. Gi-adapt lang sa mga Amerikano. Nga naman, asa madyo nag-originate na. Ingungay ko sa Pilipinas. Nakadungog mangod sila og ati. Mauto, naghimo po sila og ilahang bersyon. Pero tawag nila sa kaning herbal nga ilim nun. Kaya naman ko ito isa katigulang. Nagdugdug og kanang mga herbal di-introduce sa tigulang nangutana ang foreigner nga kanu. Dugay kay na panahon na. So mo na nagdugdog herbal gitawag man to ni nanay ang katong bata na iyang pagumangkon o iyaling apo, sorry. Nakadungog ang Amerikano ningo siya. Ti. Palihog ko ni TV. So T means ati. Iya lang gimix ang iyang spelling. So karon, mo to, nainumduman niya. Naghimo po siyang iyang bersyon. Ato siya, niuli siya sa ilang lugar dito sa Amerika. Karon naghimo sa iyang bersyon na katong ilim doon. Karon nakahinumduman siya, karon niado siya sa Pilipinas. Pangalan niya ti. Swerte lang, kaya nasikat ang iyang gimbinto. Karon, nadala na karon sa tibuok kalibutan na ti na dyan ang tawag. Kabalo na mo ha.